salamat sa sponsors, mga officials, Escape, tanan. Sa tanan, part ng event, kung di naman sa inyo, dali na may tabo. Yo! On my right, introduce yourself! Juan, no, mag-comment, shout out, kambing sa mga nap, Almapimbing ka, Night Ride Bikers Club, Magda Ultimate, CCO, Triarchy Productions, Order of the Mulay, Brand X, Religion Clothing, Rise of Brutality, Jobert, Warren Cacho, mga Karamilis, mga Kaskanyo, mga Parinako, Rap Battle, Surigao, Flip Top, 1.1, 13-0, og Sound Crash, I love you, og sa amigo. Pangalayo ko, iswag na punta, swag. Yo, on my left, introduce yourself. Tonex DI, taga Malalag, way makasalag. Koskoy, buhay patay. Buhay, ikaw na. Oh, ilang na tanan! First round, para Anton! Yo! Target! Yo! Babungit! Pangalan palang daan makaulit. Tisoy man tanan ni nga bata kung dili lang pangit. Sorry, real talk niya akong istorya. Dili ni panglait. Kadumdum ka atong freestyle rumble. Imong bahok kayo ang hit. Tangina, napa-imagine dikit-dikit. Kulira ang laway nagpilit-pilit. Abi na ako gipatol ni sa tunga nagrap, nagpilik-pilik. Wala ba ka naulaw? Dugay na ka sa hip-hop. Hantod karon wala pa ka niangat. Nagpa-feeling pa na sikat. Kini mga tira niya, grabe sa ako dili makatalab kay akong utok grabe ka take advantage. Dili ko nimo ma-hunt, maong di ko nimo ma-salvage. Isa-isahon tamong mga mananap, mao nang ginatawag nga rampage. Imong mga tira nga sakit bab, para sa ako no damage. Boom! Panes sa sama sa imong baba nga bahugid kaayo. Tisting og istorya og tao, di ba ang masulti sa imo? Fuck you! Real talk lang baba. Pangit kay kaunya mura pagigmong gulay, pero sikat. Tungod sa imong pagkasikat, daghan na sa imo nga nisundog. Kung tambok pa lang ka, muragid kag bulldog. Ang kalainan lang karon ba, muragid kag utin nga nagutog. Turn! First round, tabunit! Check. Iyang giingon. Wala akong uting nga nagutog. Oo, kay ako ni suksok sa imong lubot. Easy lang! Sila. Guys, good? All the time? Bakit ka lang inuom eh? Ako inuom na! Sumukha na iyak ka. Tol, salamat sa iyong pagpatol. Pero ako siguro doon niya pag human-ani nga batol, muuli kang gipatol. Game! May gibisi yung tanan. Ani-ani buta ko sa inyong atubangan. Isa ako, dari pasilutan. Dari pag humanaw kay Adam nga baboy, Mike J. Ondoy, ang ipaakbang ni siya next, si Tonix. Easy ni boy, himuon ko ni Kahoy. Bisag wala ko'y dalang atsa, gamit lang akong mga letra, siguro mabugha, karong gabi una. Pero ate ka na. Seryoso kita ba? Mura lang ko ha? Ano basta na yung laguma? Way uso sabon ulugod sa inyo ha? O basin na burn out sa inyong balay kanong gino kasi nanay yung tatay. Ay itong kay gabay. Bisa mo gamit ang lotion, o glatayon, di ka marutlan. Kung mo abal yung taguan, panigurado, di ni maabal. Kaya bisa di ka mo tago, di ka makitaan. Yeah, pati mo. Bakit mo chikin mo na ako sa amin? Grabe, April pa men. Wala pa'y Halloween. O saan eh? Sampling? O kusod ako mo inom. Balitan ako pag mag-inom, di ka mo chip in. Sunod nga magsabay mo ani ang baso, but na ang pitsin. O sa inyong grupo, ikaw lang pinakapungtan. Grabe, ultimo pulutan, ibang imuulong sudan. Ibang imuulong sudan. Ibang imuulong sudan. Respect. Ibang imuulong sudan, unya.
Kay kusog ka mo gamit og bawal na gamot. Sa iyong pagkamanyakis, magpataka, ragkumot. Kung sa magbantay mo, kasi inyong uyab, iya na ang kunon, kay mo na sa taranbai, ni agi na sa iyang mga kamot. Yung ba natin kadulot, kaya ang lawas may premium. Akong bukog adamansyum, kung sumbagon ko ng animal, sigurado ang malipong. Kay kulang maka sa calcium, yung murag vacuum. Kining kawatan sa libertad, ato na yung pat yun. Pwesto pa tayo bad kayo, tawagan ko yung venom. Kay kung si Adan gipakaulog mansanas, si Eva ang gipakaon sa akong bayabas. Imong utok mas gamay pas amigas, real talk mas maayo pamurap tong nagkanta sa Masanitas. Kining ako, di nihinilas. Sa ako, di ka kaikyas. Karon ipakita na ko sa inyo kung unsa ko kamantas kay ultimo si putang ng satanas. Akong gipatay, gipatay. Gamit lang iya sinilas. Kay Rahman pa lang. Kay Rahman pa lang. Akong internet pang nasa. Di ka kapalag. Patikati kung mga maayo na nabuhat mo sa butuan. Di ni kalapag. Kay ultimo impyerno, di mo dawat sa imong kalag. Pero kung ano mo si kalag, pananganing pang magtuwa ka tapos mo pilit, mo reklamo kay putang ina, kalag time! Turn! Second round! Kanina ka ba pumit? Tungod sa imong pagkapangit, dili na ka mahalin. Oo, mas angayan sa imong magdakag bitsin, kay di na gid ka mahalin. Sorry kaayo kung akong mga istorya tagos, kay matawagid ka nga boss, tagpilahon na imong sapatos. Round to game! Round to game! Ikaduha nga sunata, patyo na nako ning nagpapiling na makata. Tumusulat og lines pang bata, dili ka tunay na makata. Kay imong sulat, puro rapataka. Minus pa kagusog, kulang pa ka sa tahod. Ako imuhang boss, sa ako ra kaluhod. Kay mura ra kag nitilaw og panyawan, kay imong bation pait-pait. Mura kag dispatcher sa unahan, kay sigig sagit-sagit. Akong tira di mabantayan tungod kalit-kalit. Mura ra kong ditira og chicks bisag lami sa paminaw, sakit-sakit. Bisag lami sa paminaw, sakit-sakit. Kining buang wala ni katungod sa ako makig-fight. Patilawon na ako ni tuo para makatilaw ni human right. Unsaon ang imong pagkataas kung mupo kayo kag height, ayaw pag binulok, ayaw pagpaka-height. Kay kung sa duwa lang ba, wala kay angay. Maong angay nakamawala. Kay wala kay gamit. Ayaw na og apil mo, nagdara kag bilasa, mura na kag tiil, sarap daw siya gigil. Wala na miil, kalami ba nimo gision nga murag papel, rapper ka, ha? Rapper ka, dili ka bagay sa rap. Mga gama nimo kulang sa setup, dili ka tunay nga hip-hop, ang ina nakakargo muragid kag K-pop. Turn! Second round! Babumet! Check. Kani ang round 2 para gini sa imo. Round 2? Yeah. Tulisan nga kawatan sa ako, di ka kadagan. Di sa kadaghanan, ako ka pakaulawan. Kaya akong round 2, real talk ni tanan. Game? So atong sugdan sa iyong pagagangsta. Kuya kini mo asta, muraw si Kinsa. Sa ako, na yung istorya. Narikas ang ibirahan ni sila. Gihulbutan sila og sundang. Sa iyang kaisog ni una siya og dagan. Mao na. Maayo raw pagdaghan. Ipanghamog ba ng animal nga nakalubaan ng buang. Wa mo nabuhat nga maayo din sa butuan. Og ano na kung back-out jud ka? Sama sa back-out mo sa korte. Oops, issue. Kining ani sa suda ko isulti. Imong dughan magsakit. Kining animal gipatawag sa korte ni uli. Gikalibangaw galit. That's gangsta shit. Pero in fairness na nakadugos gusto yung kanta. Well, amina ko, nakadungduman. Atong giluan akong among basurahan. Mura mo basura. Pangalan mo kalat. Putang ina, di lang mura. Basura mo, grabe mo kalat. Kay di ka bagay sa hip-hop industry. Kay di lang karir ni mo ang sira. Mura kang siskas tatli. Bibe! Oh, real talk. Legit siya nga info. Nani tulo. Matot pa siya ng barkada nga si Toot. Ayun lang, kasi bukalat ni kay Shoot. Oh, regalo siya tawag si Yani. Nakalimutan ko sa apelido.
Pamilyar, no? Sira! Oh. Kaya dapat dinatunis yung pangalan. Dapat, Ryan, tanong sa showtime, makaila mo? Oo, mauni. Sira yan! Bang! Kaya nagpatakarang sulod sa iyong pagbangga, murag balang haibot na naunlod. Kamutan mang luhod with your fucking brotherhood. Pero kamu naman sa Tagalog sa brotherhood? Kini, kay sa una pa lang, lami, kapatiran! Kay gangster nga amaw, manamit grabe kalawlaw. Inyong gibangga, fratman, kamo sa akong klaro nga paong. Kay murang mga kabaw, pare-pareho rin mga naong. Time! Oh, turn down, Tonix! Imong mga istorya real talk dili tinuod ayaw pag inamaw. Dili ko kung ako manggani ang kabaw, ikaw ang mudapo sa ako nga langaw. Tangina ka, ayaw pag piniling isog, minus pagkagkusog. Oo, pariya tagbukog, pinulupig, pagkagkusog, bapumit. Game? Yo! Ikatulong nga birada, Tonix na po di ay magpatunog sa paminaw ning walay angay. Kay nagpapiling na rapper daw ning bihasa. Yaks tanawa ang panamit purbahang bilasa. Dawat ni mo bak nga dili ka namo dawat. Pakiulaw ra ka sa mga tao nga sa ako ka ni agbat. Gusto ka makatilaw og sulat nga bugat kanang feel nimo nga mura kag mabugat maski unsaon nimo bali-bali dili nimo kaya nga mabuhat game. Yo! Karon patulan ni nahong nga tao nga dili angayan sarap. Kung sabay nakaon ni mo, migoon ni mo mata, wala ba nagap? O nagpa-feeling, katigo, dili raba, kabalo nga mo flow, maski pag-slow. Kung banatan, pila pa ka, tuwig ang daman ni mong sulat. Akong katawan ni mong nawaw, labi si Kara, maski pila. Pa, mo magtabang, sa ako adi, na, mo kagalaw, sige lakaw, bawal diri, sa mua, amaw, ang na ugrap, bawal ka sarap. Bawal ka sa grupo nga mananap, imong kaison sa kutibali, imong kaligon, basig mabali, imong kamangta sa kong katalaw, imong pangarbo, akong pangadyaw, mura kag bata, baho kag tik-tik, imong gama, puro inatik, yala sibat, dali pag-antik, pininata, kini kay matik. Wala kay buo, puro ka kulang sa akong buto. Ayaw gid pag-atman kung gusto na ka. Magkita ang katagalina diriya. Nata sa pata gayon na lang. Basig maning ko'y kining ito'y. Gabi ka luoy, wa ba na luoy sa kaugalingon na mura na manggani kag mututoy. Kaya pa ba? Ha? Ang akong bira. Da, sige undangon na nato basig matingala pa ka. Ha? Time patay. Time! Check. Round 3. Iya mga banat, chubidabdabdab ni Willie. Wako pasabot, pisti. Kamu kasabot mo? Wala ko. Bakong, ayaw ipasabot sa mga gusto mo sabot, o ikaw na lang mo sabot, kaya ikaw nakasabot. Kasabot ka? Ayaw ko masikati kayo hindi mo kadlaw. Ako tumawiyon din na. Kay tao ra ka, di ka kalabaw. Kaya kung kaalam mo ang gamahanan, karon ako mong sampulan, umunta masud sa imo aling patakan, ibang ministry na mong galawan, mga Tagalog rhyme schemes na among ipang tunan. Gan? Kaya huwag kang maingay, silencer. Baka mamaya paglabas mo, tama kang dalawang grupo na may dalang baril na may silencer. Heaven tong matitikman mo sarap. Oo, sarap na parang UGs. Yes, sir. Kaya huwag ka sanang kampante. Yung mga letra ko parang laser. Humihiwa ng diamante. I put you behind bars. Huwag ka sanang kukurap na parang si ex-mayor Amante. Sapagkat, you must lay stare on your grave sapagkat hindi usok EJK sa butuan. Ikaw yung una kong sasampulan. Ako si Presidente Duterte. Kaya sa wala pang Holy Week, ako manghimong John Wick. Ikaw daw sa tino nga dilibutan. Ay pusilong nakasulod sa Continental. Ay gago. Sa ako mga delikado, ila kong gi-excommunicado. Kaya mabubura to sa akin. Call me master. Ano ni appeal? Sa korte ako ang judge, hindi ka na makaka-appeal. Ay bayot ka, mo ni akong na-feel. Iyang sideline, yung like maxi pill. Sa beauty care nag-enroll. Nangawatok iskinol sa Quezano Mall. Grabe ka ulol. Oh, kumakabantay. Iyon ko, master. Maxi pill, Eskimol, it means I can remove white heads and black heads, literal na puhot ulo. Pero karon ko ka.
Bulok na yung mga kauban mo. Ano ba nang taka? Yung sa mga klase nga MC. Kamu relax na kayo mo. Grabe ka sa ding pretty. Kami? Titry asam sa Flip Top Davao City. Para lang ma-prove nga na yung mga bagtik na nagpuyo sa Butuan City. Na si B1, Mac 9, Chicano, Anxiety, Dongji, including me. Ikaw, hindi ka kasali. Ay, puro ka copy. Di ko believe sa iyong ability. Kambay ng piste. Uneducated, get ba sa degree? Una-una ang alayo ra kay kakay. Utot ra ka fart. Weak ka og heart. Di kay smart. Nya. Di kay smart. Kay di ba gusto ka? Kung di ba gusto ka parang nga trabaho? Pues, trabaho na akong jabo. Kay sa imo pag-ambisyoso, gusto ka mo trabaho sa Eco Parko, may sabi ko regalo para nimo. Ito bakyo! Pero, di na gid. Men, salamat. Kay sa tanan ni Atbang, sa duwa nga ni back out, ikaw rin nilaban. Pero thankful yabong ko kay, actually mo ni among last battle ni Dongji din sa Butuan. O, siya sa mga taga Surigao, Davao, pagkasulat na mudaan, mga amaw! Time! Kay! Kung gusto natin ninyo, magpanahon na lang! Break sa pakadali. Experience namin si Judge. Target. Yo, Hugyaw! Yes! 2 next, Bapomit! Shake. Kaya lang. Boto sa mga judge! 5-0! Bapomit! Judges! May explain sa mga judges! Ang first round yatag na ako Bapomit sa what's up? box jokes kompleto sa kano siya, then natakluban gini ang first round Hey, what's up? then ang second round yatag na ako Don men guwapo kayo mong flow dito nakabawi igamin imo to ang third round yatag na ako men takluban ni Captain promise. Ora. Shake, yo. Shout out LC Gap Records, LC Beats, Musicalia, All Star Production. Yo, tunang round yatag na ako kang Bapomit, tapos second kang Ton, then balik ang Bapomit. Hey, Yo. Round 1, Bapomit, kay kompleto na kay Adjunto. shake, yo. Kompleto. Dagan kay siya kawan, buhat ang niya. Round 2, Tonex kay libaw siya sa round 2, okay kayang round 2, pero sa round 3, natabunan ka niya, kay dagan niya siya bato sa imo, natabunan niya second round, so Bapomit. Shake. Oh, round 1. Ay, okay. Oh, round 1 to round 3 akong butar. Awat sa nakoy panghatag na niya sa mga nisuporta bisan Sure. pa i-entrance pin ang higit do. Sure, what's up? Nakoy hatag ng t-shirt o galo. Ako rin yung hatag, daghan ko kayo motor niya. Mao naman ato lang ni panghatag sa uban. O sige, sa judging sa ko. Sige, salamat sa inyong pagkanila. Buhat sa kapres. Buhat na, pero ako ang isa kay ang naghatag po sa ako gikan Dubai. Gusto pa niya makita nga ako sa luton. So, ang akong first round, si Bapomit. Tol, okay kayo ang imong delivery ka ng tuloy-tuloy gid siya. So, sa sobrang ka tuloy-tuloy, makadisgrasya biya namin, break point ka sa simple as that. Kaya para mag-get up sa mga nananaw, i-break point. Kaya sobra naman ka tuloy-tuloy. Pero okay siya, at least, napakita gid mo ka na-memorize, di mo ba? Shake. Round 1, Bapomit. Shake, yo. Round 2, nakabaw si Donix by kay pagtira ni mo round 1 natubag din niya. So round 2 kang Tonex, then round 3
1-1 man to siya. Round 3 na ako. Ako ihatag. Nara ko di ako naminaw. Akong ihatag kang Bapumit. So 2-1. Pabor kang Bapumit. Hugyaw! Magigay! Buto na ako kay Bapumit. Round 1. Wordplay. Props. Okay kayo paggamit sa prop. Bitsin by. Nagabilis sa tanan. Then round 2. Yatag na ako kay Tonix. Round 3. Bapumit 2-1 para kay Bapumit. Yeah!